Usa ka iro nga natagak sa dako ug lawom nga sinkhole sa lungsod sa San Remigio ang tuyong gikanaog sa usa ka lalaki aron luwasod. Sayranta ang istorya niini sa report ni Alan Domingo. Makita sa video ang usa ka lalaki nga maampingon nga may kanaog sa dakong sinkhole gamit ang pisi nga gikuptan usab sa mga kaubang lalaki hangtod nga nakaabot siya sa kinaubsan diin nahimutak ang puti nga ero. Gihigtan sa lalaki ang tiil sa ero aron mabitan padung sa taas ug hingpit nga naluwas ang ero. Dili na tanan si bagat anang ayuda sa mga katawhan. Nga unta mawagtanan ni siya nga kalamidad no kay kita apektado ang tatanan niya. Inaot lang nga magampota. Nga si Gistoni Balili nga nahitabo kini ni adtong Oktubre 13 sa Purok 6 Barangay Tumbungon, lungsod sa San Remigio. Suma ni Gistoni nga niabot siya sa dapit aron motan-aw sa nahitabong pagkabangag sa yuta ug didto iyang naatlan ang pagsagop sa mga tawo sa iro ug iyang givideohan. Wa na niya makuha ang ngalan sa lalaki nga nikanaog sa sinkhole apan nakadayig siya sa bayanihong gihimo nini sa pagluwas sa iro nga peligro unta nga nakaamong sa iyang kinabuhi. Wa usab sila masayod nganong nahitabo nga nahiadto sa ilahom sa sinkhole ang iro. Nasayran niya nga nakabalik na sa tag-iya ang iro. Delikado niya yung pag-abot niya sa ubos mo itungtong na siya nga wala na higot sa iya so possible na tumuus-us pang yuta, madawag yun siya. Mag-concern niya sir nga ma-rescue, ma-save niya ang iro bagay. Di naman gito kasaka yun. Ang lungsod sa San Remigio adunay labing daghan nga sinkhole matod sa MGB nga mukabat sa 40 ka mga vito. Samtang itug-an ni Gistoni nga dako kaayo og epekto ang linog sa ilang kinabuhi nga anaan na lang sa gawas sila sa ilang balay magpundo tungod kay nadanyos ang ilang Pinoy-anan. Apan bisan pa man sa kalisod, padayon nga nakigbisog ang iyang pamilya nga makasugakod sa dakong pagsuway sa kinabuhi. Tungod sa netapo nga kaduhaan mi diri ba nga sug-sug jud murag na truma-truma so ginagmay gamay glihok mo aksyon ang kagbangon na kay sasad ka nakoy bata ako di yung kwansan sir ba kwan safety lang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitan, Bisdak.